Dunya. Nakalingkod ang Dunya. Si Sky is super mom. Oh, super mom. Ay, super mom. Hinanali na. Guys, na mi karon sa SMC side, gikan mi ng lakaw mi ug layo kaayo nya karon. Mangita mig pagkaon kung asa mi dapit makakitag pagkaon ani guys. Ma. Kuyog nako akong duha ka mama. Si Mama Liling ug si Mama Philly. Mulingi. Ang duha ka inahan na sa akong luyo. Dara ay. Dara chedeng. Hi, dayon, hi. Maliling. Ug si Mama Philly nagkuyog sila. Panggutom na mi ani nga time, guys. Nangita na mi kan-anan kung asa mi makakitag kan-anan. Ang akong bana gauna ni gipanggutom na mi ani. Ug mao ni among nakita ari mi kaon sa Chikaan sa Cebu. Grabe ka gutom, guys. Tanawan ning mga naong ay. Wala na'y makita nga smile, mugot na kayo unsa na kay giunahunaan ni ron. Makakita man siguro tagubot ani. Kinaay gigutom dring dapita, nagkusmaot na. Luoy na kay mga dagway. Sus. Ang tao nga gigutom, dra. Gutom na kayo na. Naghuwat mi sa among gi-order nya ang giingon sa waiter 30 minutes. Sus, grabe kagutom na. Naguna na lag inom og tubig para murag masapawan ba. Mao ning dagway sa pangagipanggutom tanawan ning akong mga anak ko. Yahay na lang og panampiling, yahay na lang og pamaypay. Abot na among order. Kutsara. Bati na tagkaon na ni. Sige na. Pagkuha na mo rice. Uy, balik kay na unsay balik man noon. Panguha na mo rice ma, pagkuha na rice may. Jacob eh. Guys, mga unta guys. Ali. Di magkuha sa kukuan, kutsara. Magsugod na tagkaon. Oh, rice oh, pagkuha oh. Ayaw chicken daw. Kuan din ni sir katong number mo ni. Pagkuha na mo rice. Pansit. Go. Pagkuha mo. So, it's eating time. Awas chicken man ni. Padungagi na, sagay lang na siya kot. Wala ginay sauce ang kuan. Chicken. Padungagi lang nanin. Buwahi lang ko. Ha? Nen, asa may ang ilang dungag sa rice. Oh, horot na. First round. Nen, tawagan ni Guys, babae ang na. di rice ni. Mangayo ko miglaing rice. Lami ilang pagkaon diri guys. Maura ni among gi-order buttered chicken, pansit, isa pa to sinigang na pork o lechon kawali. So mao na among gi-order dito unya ang juice cucumber lemonade ni siya. Pagkahuman busog lami among kaon dito guys. Wa na ko kay story-storya ni guys, busy na akong baba. Sige kaon. Cucumber.
matumong. Naong sa nabusog na. Smile na. Manang naong sa nabusog, morning mga naong sa nabusog. Gani haloy kayo. Igutom karon no na, happy na kayo, nakatawa na kay busog na. Kaya mo sa ting dagway sa nabusog o. Ni kaon pa dito. Asa na to? Mo sa ting dagway sa nabusog. Meron among plato na. Pahuway mi ani guys, kay grabe kumbati na mo kinananay ani ay. Nabusog. Busog naman, lakaw-lakaw sa mi. Hinahinay lang kay para dili makalibang tani. Kuyaw makalibang. Ngayon kay ka sa t-shirt. Ngayon kay ka sa t-shirt. Asa tanan? Gram. Floor gram. Tabang ka sa isa. Ayaw, anak mo na. Wala, super mom. Wala mga super mom. Duta sa ilahang mga tanong guys, oy, sa sud sa SMC side. Ila sa nigi pamaligya, nya wala lay price, wala ko kay baw kung pila kay price ani, sus ninduta lagi nalingaw ko. Diba? Nindot kay no. Nawa. Tambo kay sa nga tanan, kumpleto sa fertilizer. Nice snake plant, murag snake plant ra man ang ako ang nailahan ani eh. Wa man ko kaila sa uban ani guys. Muli na mi. Wana na mi laag-laag sa among Murami Dora the Explorer. Daghan mi naadtuan, pirabuyag. Mao nang manguli na mi mga kabandin, manguli na mi. Sige. Bye-bye. Manguli na Miss Balay. Bye-bye.